Sausa ka. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Lala, Lanao del Norte. Ang atong tatampo nagdasayan nga Maris. Kinanglan nga iniguman mo dito sumayan. Diretso kag pauli ha. Opa, Sigurado ag yun. Kung dili ka gusto nga paundangon ti kanya ng imong trabaho. pa. Grabe sang tiyo gaw, uy. Pila na may edad ni mo? Huwag sa kapuya sige instrikto ni mo? Nibaw biya kagaw nga kami na lang duha ni Papa. O nakasabot kong nahadlok lang siya nga basin ubyaan ako siya. Unya, wani mo atiman niya. So, mahadlok siyang maminyo ka, ganern. Basin? Unya, ayaw kong ina nga magwang daga ka, ana. Ay, dili sa doy. Nakaisalti ni mo. Ang tinuod, naam ko'y ka-text metron. Ha? Mao ba? Uy, chika, hisad ko gaw, uy. Lagi. Unya. O nagsabot ng magkita doon. Iyado ko anhiun. Kuyog na lang ta. Aron ipalaila sa tika. Sige. Asa nakanis Damian, no? Mao na iyang pangan? O gaw. Nagtaksi yan ako nga naano daw siya din eh. Maris? Ikaw si Maris? Damian? Wow, daw, gwapo. Jackpot da. Huy, ina ko dili ka, kaya ako na lang na. Amaw. Tuod ay si Gemma. Akong igagaw. Oh. Gem, si Damian. Hi. Hello. Maris, para din ninyo. Oh, wow ha. Dapat pinabuwak-buwak. Kasyuet, oy. Pasensya na ha. Nangibot ra kog buwak. Pagpaingon ako din sige lang pohon. Bokeh na gid ang akong ihatag nimo. Salamat, Damian. Oh, si Tiyo ba? Murag nagduda na baya nato ay. Sige kuno taglakaw, basin kunong nag-uyab-uyab na ka. Maubagaw? Lagi, amping baya ha? Sige ka. Salamat sa mong pagpahibawan ako. Sultihi lang ko gusto tinuod, Maris. Doon ay nakakita ni mo nga naa kay kaubang lalaki. Uyab ni mo. Tumagal ko! Nanguyab pa lang pa, pero wa pa na ko gisugot. Wa pa! Sa ato pa! Gaplano ka nga imusugton. Pa! Palayuan na tawhana ha. Kung dili ka gusto, nga palayason ti ka din Pa! Kung mo na, sugtan na lang ko. Ha? Di ba? Nagduda naman sa papa ni mo nato. Usa, sugtan ko. Pero Damian, niaga ni ko ang pahibaon ka nga nagduda na sa Papa. O niya sugto na hinuunti ka? Ngano? Wa ba day kay gusto na ko? Ha? Gusto. O, naramday na. Lisod-lisuron man nato nga itong kagalingon. Maris, 25 years old na ka. Na nakasustong edad, uy. Damian, Ay, kabla ka. Kung imo kong sugton, mas mag-amping ko. Aron di na siya magduda na to. Please, sugta ko. sige Cord. Kisugot na tika. Yes. I love you, Maris. I love you too, Damian. Recorded by Radio Mo TV. Kadiyot lang.
Nanong imo man ikihubo akong butones. Maris, nanata sa hospitalidad. Aron buhato na to ni. Busa, please lang. Busati ko ha. Damian. I love you. Makakon ka dako. Tiyo, Ha? Huwag ka mawaw. Giamong pa nimo ang imong igagaw sa imong pagpamakak nako. gaw pasensya kayo ni sulti kong tiyo ha. Nagsige mo kung siyang pamugos na ako. Usa may gipakaon na ng lalakihan nimo. Nga dili ka man makapalayo niya. Pausto na! Hangtod ka rin sa makamagsingiging anak na ako! Nako! Unsa ko pag-ubulag akong kaugalingong pamilya ko, pirmi kang ingon anak na ako! Mao ba? O sige, mao ka. Hala, layas. Layas! Og uban si mong laki. Pa! Ayun, igbuhatan ako! Isog na magaka. Magkabuhi na maganang lalakihan nimo. Okay, layas din he. Og ayaw na gipakita nako. Tiyo! Ikaw! Unya, asa man kapaingon ani ron. Kung napalang untay lugar sa amo, gaw pwede ra gid unta. Pero nibaw pod ba kang naghuot mi tungod sa kadaghan. Atuan ako si Damian Kao. Naibaw na sa papa sa itong tinuod ka relasyon. Ug iyo ko gipalayas. Panig-ani lang una ko nimo. Abli kayong pultahan sa kumpani Mayo para ni mo, Maris. Salamat. Salamat, Damian. Ikaw na lang di usa din eh. Oo, pero kay niya naman ka. Wala na ko mag-inusara. Silas mama o papa day nimo. Ay, sorry. Wala na ko ma-mention ni mo nga dugay na silang wa. Patay na sila. O nag-inusara na lang kong anak. Mao ba? Ulsa may nahitabo di ay? Ay, nalagpangutana kay taas na kayong istorya. Damian, salamat ha. Ay, kabala ka, Maris. Buhato na ko ang tanan aron malipay ka. Isaad ko na nimo. Mahal ti ka. Mahal sa kaiti ka. Unsa? Mabdos na ka? O, Damian. Puno na. Maamahan na, day ko. Yes! Gaw, salamat nga nakaduwa ako din sa amo ron. Lagi gaw, nang harvest magod si tiyo sa iyang humay. O niya, gidat antika. Pero wa siya may baw. Salamat, Gaw. Tuod, dako na gid imong tiya, no? Maklaro na gid, oh. Kumusta man yung pagmabtos gaw? Nia, okay naman Gaw. Ako pa nimo, no? Muduaw kang tiyo. Nakasiguro ko kung makakita lang siya nga mabtos na ka. Pasaylo na ka ato. O pabalik ko na ka sa inyo. Unsa to? Oh. Unsa nang ipanulti ni mo diha, ni Maris? Damian, Way pagduaw nga mahitabo. Dili ko musugot. Sukad nga iyang gipalaya si Maris sa ila. Patay na si Maris alang niya. Damian, ayaw laglain na pagsabot, God. Wa mo kay bati nga intensyon sa akong gisulti. Kung muanhi lang ka, aron gubton ang among papuyo ni Maris. Ay nalang ka pagduaw din eh.
Damian. Damian, unsa ba? Si Gemma na akong igagaw. Bisag unsan mo lago ipanulti niya, di ani mo? Gaw, pauli lang sa... O pasensya kaayo. Sige, gaw. Kay tingali po niyang matigbasan pa ko na yung gibit-bit na sundang. Aris ako, gaw. Maninda ka? Mauntay gusto na ako. Aron sad nga, doon nakikaabag ba? Kay mga nakay na raba ko hapit. O sige. Paninda lang din sa ato, bisa gamay lang. Nagong sari-sari store lang, good. Sige dong. Salamat. Kuya, niaray mo sigarilyo, oh. Salamat. Salamat po. Maayo din kay dool na lang ang tindahan. Dili na kinahanglan nga mo adto pa sa unahan, di ba? Wagga kag na! Okay. Damian! Kinipay mo! Damian, isa ba? Tulungan na! Tabang! Tabang! Sa may problema ni mo? Nipalit raman tong tawahan na! Di palit to? Pero pilit kay sa tinanawa ni mo? Ha? Sa may tabo ni mo? Lanong init naman kay kapirmig o! Di lang ko gusto nga dunay lang lalaking maibog ni mo. Tungod kay ako ka, Maris. Nakabati ka? Ako ra ka! Damian! Nakasabot ba ka? Ha? Taga ko po kayo kubuta! Kung ayaw din ko palaguta, hindi ka gusto masakitan, ha? Damian! Nasakitan ko! Hindi nga kong anak! Ay! Yan! Yan! Basta na! Basta na! Nagkadugay nga mong relasyon ni Damian. Nakabantay kong possessive siya nga klase sa pagkalalaki. Maayo na lang gani kinaabdan ko sa kong igaagaw o papa sa ding iya kong gipasakitan. Kay kung wa pa, tingaling mapatay gid ko niya. Dito nahibaw-an ako. Nga naaday sakit sa pangutok si Damian, hinungdan nga wa lagi ko makigbalik niya. Tungod kay nagunahon ako sa akong safety, ingon man sa akong anak. Mahal pa biya gihapon ako siya. Pero lisod lang gid nga makigbalik ko niyang ingon ato gihapon namong sitwasyon. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalang kaagi ni Maris nga taga Lanaw del Norte uban sa awit ngayang kipangayo awit nga rekolhan kapag ako ay nagmahal. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa Usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Danasan, Danau City, Cebu. Ang atuman tatampo, nagdasayan nga Lingling.
Pinji, Tingling, sige na mo, lihok na mo aron dili mo maliit sa inyong klase. Ako andam na ko pa. Oh, andam na ang inyong manghod, kamo ni mga laki diyan, naglangay-langay hinon kay mo. Ready na ko ba? Na sige na mo. Kana, Dailingling. Tana kuya. Inyong manghod ha, ayaw ninyo pasagdi. Papa. Ay, kabila ka ba? Kamari bala ni Indilingling. Oh, sabado man ron. Unsa may inyong buhaton? Ako pa, mutabang ko mo sa uma. Manglaba ko pa. Ako lang tabangan si Dailingling og lababa kay luoy kay Sinday. Maayo pa. Kun napalang utas mama, si mama utang manglabaron, Inday. Papa, hain day si mama. Mahay mo ba ayaw mo paghisgot sa inyong inahan? Pa. Makaya rin ako ang pagbuhi ninyo bisag wa ang inyong inahan. Basta ayaw na mo paghandom pa niya. Kuya Pintoy, ngano di ay nga dili man masulti si Papa kung hain si Mama. Ambot ni Papa day oy. Sulti lang ko Kuya Pi kung hain si Mama. Anong dili man nato siya kauban din sa bay? Ang di ko musulti ni mana Inday. Si Papa lang pangutan ah. Dailingling, o na lang ko ni magpauli ha kay naa naman akong mama. Sige classmate, o na lang kay maghuwat pamansad ko sa akong mga maguwang. Bye-bye. Bye-bye. Hinduta niya, uy. Kikuha man sila sa ilang mama. Hain kit ka si mama sa... Mahay mo ba ay napagsigipangutan na mahitungod sa mong inahan? Sulti lang ko pa kung hain si mama. Bata ka pa, di ka pa magkasabot. Pabot ang gustong panahon. Kay sultihan ta ka mahitungod sa mong inahan. Lingling, anak. Oh, iya ka pang malagigos gawas. Katuog na, oy, kay may klase ka pa ugma. Uwa pa ko do ka apa. Naghilak ka. Uwa man pa. Uwa uy. Kaya paglimod, nahibaw kong naghilak ka. Unsa may imong gihilakan? Naguna-una lang ko ni mama pa. Lingling. Recorded by Radio Mo TV. Padako na ko. Usa na lang katuig ang kuwang mo graduate ako sa high school. Pero hangtod karon wag gyapon ko ni mosultihi kung nganong wala to ikauban si mama. Gusto ka ba yung mahibaw? Nganong nagdako ka nga way inahan? Oh, opa. Paminaw. Kay sultihan ta ka. Hatagi ko kwarta, be. Saan nung kwarta? Mangutaan na pa man ka, uy. Nakoy gamitan, good. Ano ko'y kwarta diri, eh? Akong ipalit bugas. Kabusit, be, good mo, uy. Hatagi na lagi ko kwarta. Kanong imo na sa naisugal? Itasan mo, magtungit na sag ka. Nahibawang day ka. Mangutaan na pag yun. Hatagi na lagi ko kwarta. Kaya paabot ako sa kumang kauban. Wa lagi ko'y kwarta ni mong ikahatag. Noon sa ka ba? Pagpundo na bay. At imanan na itong mga anak. Be ko. Kung gusto ka, ikiat ni man ang atong anak. Kwarta ang hinungdan. Ngano nga magsige mig-away. Tungod sa iyang pagkasugarol. Ug ambisyosa usabang imong inahan. Mao ba pa? Hangtod nga usa kay gayon ni ana. Gamay ka pa. Tulog ka pa kabuan nitong tungura.
Kuhaan yung bata. Sibot sa buti ni. No, dam kagbag. Awan sa pa. Mubayan ako din sa ato. Day, ay ginagbinuang ka na. Gusto naman lang itong mga anak kung imo kong biyaan. Labi na ni si Inday Lingling. Tapay pintaon kay ni. Imo na ng problema kung saan na mo mga bata. Kisultihan talaga ka, Benny, no? Napula na ko ining kinibuhi, oy. Pobre kayo ka. Dili ka makamang mo diskarte. Kutno brakas papanguma. Kung ako'y papalit ni mo, di ka makahatag. Maumubiya ko din, Mukuyo ko sa lalaki nga makahatag na ko garuways kinabuhi. Desilin! Day, maluhoy ka. Ayaw migbiyae. Day! Desilin! Maunay na hitabo. Nga nagdako ka nga way mama. Kay tulo palang kabuhan kibiyaan na ta sa mong inahan. O wala kiti balita ni mama pa. Ang akong nahibawan nga may lain na siyang pamilya. Ug tingali, malipayo na siya karon. Bati siya nga pagkainahan. Lingling, Huwag siya kaluoy na to pa. anak, maulang kining kung ikasulti nimo. Ayaw pagdumot sa imong inahan. Kay di ka makakita sa kahayag sa kalibutan kung wakinan. Kung pananglit magkita mo, ayaw pagtukol kaniya. Tahura yapon siya. Pa. Ay, salamat. Umanagi ko sa akong assignment. Mag-Facebook lang sa ako. Una ko matug. Uy, di amay na message na ako. Adelina, kumusta naman ka na? Wala. Si Mama ang ni-chat na ako. Nak, salamat ka nakigsulti ka na ako. Nakailan ka na ako. O nga nung dili man, nga ako man kang anak. Giyon sa man mo pagkaibaw sa akong Facebook. Daghan kong ipangutanan. O nalipay ko nga nakontak yun ti ka. O sa may imong tuyok nga ni kontak man ka na ako. Mangayo lang kong pasaylo sa akong gibuhat ninyo. Sa akong gibuhat kapag biya nimo sa masuso ka pa. Nga na day nakahimo man ka sa pagbiya na ako, ma. Pansaon mang kun. Pobre kayong imong amahan. Dili siya makahatag sa akong gusto. Dili siya makahatag og lingaw na ako. O nga ako siyang gibiyaan. Naibaw ko pa kung unsa kapait ang akong nahiaguman. Ginagtubo ko nga way inahan. Masina ko sa ko mga amiga nga naa sila'y mama. Nainahan nga nag-atiman nila. May inahan nga nagpangga nila. Samtang ako, wa. Nanganday ko nga matibuog pagbalik ang atong pamilya pero wa naman di ni katumanan. Pasaylo ako, nak. Akong giangkon ang dako na kung saan ang himok ninyo. Pero uwahin na ang tanan. May lain akong pamilya. O dili na mahitabo nga matibuok pagbalik ang atong pamilya. Mauuspon ko. Pasaylo agyod ko. Unang pag-iyak ng aking buhay. Nangandoy ko nga matibuok pagbalik ang among pamilya. Pero kining tanan, way katumanan. Kay may lain namang pamilya ang akong inahan. Kanimo, Mama Celine, kung naminaw ka man karon, manginaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Lingling nga taga Danasan, Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nag-ulahan
yakap ng ina. Yakap lang. Ang mong kaagi gibuhatan do sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadal. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaapit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaapit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong